Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Pag-abot nila sa Betsaida, dihay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Hesus o gihangyo nila sa Hesus sa paghikap kaniya. Gigunitan ni Hesus ang kamot sa buta o gidala siya ngadto sa gawas sa balangay. Human tuthuin ni Hesus ang mga mata sa tao, gitapion niya ang iyang mga kamot diha sa tao o gipangutana niya, may nakita ka ba? Mihangad ang tao ug miingon, nakakita akog mga tao apan ingon sila mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Unya gitapion pag-usab ni Hesus ang iyang mga kamot sa mga mata sa tao. Niining higayuda mitutok ang tao ug nahibalik ang iyang maayong pananaw. Unya gipapauli siya ni Hesus ug gipinahan sa dili pagbalik sa balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Lain-lain ang pamaagi sa Ginoo sa paghatag sa iyang grasya nganhi kanato, na ay inig kaning grasyas kaayuhan, inig kaayos masakiton, iyang suguon at tua ang pari. Nasa usahay, ingon pauli sa inyo, dadaning imong gihigdaan. Karon, kining tao, iyang giingon, ayaw na pagbalik dito sa balangay. So, lain-lain lang gid siya o isulti. Depende siguro sa nakita ni Hesus nga mao'y kinahanglan sa tao. Kamo og naamoy sakit, gusto ba mong maayo? Nya, gusto mong musunod sa isulti ni Hesus human ka maayo? O mubalik ka sa imong gustong buhaton? Kay kasagaran nato mangayo tas Ginoo og kaayuhan, kay gusto natong ipadayon ang atong gustong buhaton. Ginoo, tagay taong kog kaayuhan, kay ang akong mga anak gagmay pa. Anak. Nyag moingon ang Ginoo, ayuhon ti ka pero biyain ang imong anak. Unsaman? Sugot ka. Gito bag. Moingon sa karon, Ginoo, ang akong bana usba in taon siya, mubiya na unta siya sa iyang mga bisyo. Nya moingon din Ginoo, sige, ako nang pabiyaon sa bisyo pero patyo na nako inig human. Okay ra nimo? Wanay lisod. Kana bitang mangayo tas Ginoo kaayuhan or grasya. Nya dayon kitay magbuot unsaon paggamit ang maong grasya. Mo ni nangayo og pananaw ang buta. Kinsa masang butaha nga dili gustong makakita. Pero sa dihang nakakita na ang buta, giing nang Hesus ay nagbalik sa balangay. Dito gud to siya ga-standby sa balangay. Dito gud sila nagkita ni Hesus. Nya pagkaayo na noon, pabiyaon. Mo na importante kaayo ning maong kinaiya. Mangayo ganitas Ginoo, pasabot, musunod ta niya. Muna sa atong pag-ampo nga mahanamo, muingon gid ta, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Nya una dayon musunod ang kalan unamo sa matag adlaw. So gauna ang atong commitment sa pattern ba ni Hesus ba? Unahon usa nato pagkondisyon nga ang atong kaugalingon mutuman gyud sa Ginoo. Ginoo, ayuha ko sa akong hap na kaing pananaw. Nga ang Ginoo mingon, sige, ayuhon ti ka, pero ay napagsigig pa color sa imong buhok.
Ayan na pagsigig kiskis anang imong kilay. Kay tungod sa imong mata nga makakita, na insecure ka sa imong buhok. Tungod sa imong mata nga makakita, na insecure ka sa imong kilay. Kay kun buta pa lang unta ka, di gyud na makita nimo imong buhok, di sana nimo makita imong kilay, di sana nimo makita ang imong naong nga akong gihimo, di unta ka ma-insecure. Pero kung ibalik na ko nimo ang pananaw, kinahanglan imo gyud nang tumanon ang akong gihatag nimo. Di ba? Tagain taong kog kwarta Ginoo, makatrabaho unta ang akong anak, ma-promote unta ko ang Ginoo, pero ayaw pagtipig og kwarta, ipalit nagslat. Itabang nas imong mga silingan. Kay ikaw god og daghan na kay kag kwarta no, mahimo kang buta, di nakakakita nga naa day kay mga silingan nga nagkinahanglag kwarta. Nya na para ba jud kay kinaiya na kun daghan na kag kwarta, musugod na kag pangural sa imong yuta, hangtod ang ilang agianan pitos na kaayo. Nya mutukod ra ba kag balay, ang imong yung balay nga tukuron anha gyud sa pidpid sa karsada, nya ang atop sa imong balay misud na sa karsada, hangtod wa na kay kaparkingan, nya mo palit ra ba dayon kag sakyanan kay daghan kag kwarta, anha nimo iparking sa karsada duol sa imong balay, kay ang imong balay naa mas kilid sa karsada, buangon ka. May panalang sa Ginoo, mahutdan ka sa kwarta kay ibaligya na nimo imong balay, dimuliso na diha hasta ng imong sakyanan, maimbargo na, at least mahawan-hawan ang daan. Di ba? May daghan na to ingon ana, magsigig pangayo o grasya aron gamiton sa atong kaugalingon. Muna sa unang pagbasa, si Noe wa na mangandoy nga mabalik pa siya atong iyang lugar, kay human sa 40 kaadlaw nga ang kalibutan gisanapan sa lunop, napunan pagyuglaing 14 kaadlaw, una pa siya nanaog sa arka, wa na siya kahibawog hain tong lugar. Pero didto niya tong maong lugar, gidaig niya ang Ginoo. Kanabang hain karon nahimutang, grasya nas Ginoo, asa taron nahimutang, grasya nas Ginoo. Magpasalamat as Ginoo niining atong nahimutangan karon. Ay pagsighangyo atong niagi, kung ang imong bana karon nakapangabit, dayga ang Ginoo ni anang higayuna, ayaw sigig pangandoy, buutan man ta ni siya sa una, anong animal naman ni karon, ayaw na ato paghandom atong niagi, mauna ni ron ang bag-o, ato banga ang bag-o. Kung giuban ang imong buhok, ayaw pangandoy atong itong pa imong buhok, atong 20 years old pa ka, ayaw ibalik dito, ano mo balik man ka. Dayga ang Ginoo niini karong higayuna. Kung nagsakit na lang imong tuhod, di nakakatikang ng hagdanan, di na sa kakanaog na diretso-diretso, ayaw na pangandoy atong ambak-ambakon lang na natong hagdanan katong batanon pata, nya mangita din kag doktor dok, ayuhan ning akong tuhod, pila na may imong edad, 80, nato nila ning putlon. Ayun pa na ni mong tuhura, 80 na niya, ni sakit na ngayon, putla na lang na. Dayga ang Ginoo, anang imong kahimtang. Sige be, lingi ay mong tupad be. Lingi ba? Ingna, karong adlawa, nakadayag kas Ginoo anang imong naong. Hindi ka na be. Ingna, gidayag ni mong Ginoo anang imong naong, karong adlawa. Ayaw sige balik nga to. Daigo na to ang Ginoo ha, karong adlawa, atong record sa atong slot nga nahalin as of yesterday, niabot nag 2,867 ang atong halin. Pakpakan na to ang Ginoo. Salamat ha. Salamat sa namalit kay nausab ang figure sa atong slot nga SBF DAG. Ugba ani basin pa di ay mausab na sa niho. Daigo na to ang Ginoo. Ang kapader hinaya sa halin anoy. May tang moabot day nag 5,000 ang halin. Kay pariha bitaw tong kapilinya. Duha ra gud to kasimana. Hurot dayon ang duha kasimana, duha ra gud to kabuwan. Halinan dayon tag ila to. Murag 30,000 ka slots.
tag 1,000 to, halina ni tag 30,000 kapin. Ayaw, niagi na to. Karon na to daygon ang Ginoo. Pwede ra man sa ning himuon nato ning usa ka semana. Mahurot na ning 73,133 naman lay nahibilin. Pwede sila na to himuog usa ka semana. Pwede sad himuon nato ning usa ka tuig. Depende las Ginoo. Depende sa atong pag-respond sa Ginoo. Pero kung ang tanang naminaw aning ako rong wali, moingon nga mopalit ko slot karong adlaw, ugma hurot na ni. Kay mga 1 million gud ang magsigig sunod aning atong magsigig view aning atong umili tibuok kalibutan. Ug mopalit nag slot yun ang kaugma 1 million atong halin. Matabang ka na to gihap. Minaw ko matukod ang kumbinto, mausab ng atong fasad diha, mapalit na ni natong yuta diri sa kilid, ug ana ang atong halin, ug ang tanang naminaw mo palit lang yun, dili magsigig hunahuna anang ilang kaugalingon. Sunod tuig wa na kana dia hurot na nagpalit. Naara ba tay pangandoy sa nga mohimo sa tagmenteryo dinhi ug ma-approve na sa atong LGU, hinaot pa unta. Nanatay pinteryo din di natang magsigig sok-sok ka na diyang huot kesta na nga 8 story na. 8 story. Wala ba yung mga kabilya, gipatong-patong lang, tanawa rin nagmaglinog, di ba, munlos ko na tanan. Kabuang naglayat ang makalag, luspad. Sus, di magugos kinatumian. Kuan kondominium ambak na maghimo taga bag-on ta na ato nang yampo ha ang ato intawong mga authority makuanon ta sila kay gi-process mo na ron sa atong mga barangay kapitan nato dinhi ato nang pangandoy nga naatay kuan nya naasay ato sang igsuon dinhi nga willing sa kayo nga i-give up niya ang iyang property para iyang ikuan sa ato sa simbahan. Pero bayron nun gyapon na siya, pero ngato lang ba nga nanabay murag mga grasya. So daygo nato diha ang Ginoo. Makita ni nato, pero ang ato untang mga mata mutan-aw unta sa gusto sa Ginoo nga ipatan-aw kanato. Mulakaw unta ta subay sa dalan nga gusto sa Ginoo nga atong subayon. Dili kay mangandoy tag pananaw aron mo subay tas dalan nga gusto natong subayon. O gahapon Valentine's Day man, pila ka kabuok ang nakasa gahapon. Pangutan ay inyong mga anak, labi na ng imong anak nay uyab, apil na sa nang way uyab, malalaki man or mababay, pangutan agwa ba sila kasa gahapon sa ilang pagsaulog kuno sa kanang gitawag nila sana yananaan man ko gahapon siya father ana sila kung sa banay siya Hearts Day apil sa kunay mo ana ha may gani wa ko kitag madri gahapon ako tatong ano tel pero heart kay Valentine's Day. Pero pila ka kabuk ang nakasa tungod kay di ka mao mo gamit sa gugma sama sa gugma nga gusto ni Kristo nga atong bansayon nga matod pa niya, love one another as I love you. Do not love one another as you wish to love one another. Do not do that. Ayaw nagbuhatan maghigugmaay mo sigun lang sa gusto ninyo na inyong ipadayag ang inyong gugma na ako'y standard mo nang ingon siya diri ayuhon ti ka ayaw nagbalik dito sa balangay sinuwi sad forward dayga ang Ginoo ni anang imo karong kahimtang kay na ako diha grasya na kung ana kay cancer karon dayga ang Ginoo ayaw pagsigig hunahuna atong healthy pa ka ingna ang Ginoo Lord karon nga anak ko'y cancer stage 4 pagyod unsa may imong buot ipabuhat kanako na inianhin nato din just recently pa-picture sayag kay siyag naong kuyog sa iyang mga pamilya sige mig picture din pag human ingon din siya nako
Father, stage 4 baya ko. Cancer. Naku nga, di lagi makita sa imong naong. Malipayon lagi kay ka. Siya, sige man kong paminaw sa imong wali. Kaya guwap ako magsigpaminaw sa imong wali. Father, hadlok yung ko mamatay. Pero karon excited kong mamatay. Asa man takapalit og slot. Father, naku, samtang makalakaw pa ka, tuwa ditong opisina at tuwa dito. Palit ditong slot. Was okay ba og pila iyang ipalit? Pero malipayon siya. Di ko katuon. Ako ka mo i-diagnose og stage 4 cancer, no? Ingon ato baka ako nga magpa-picture ko nya mag-smile pa nga mura ra gyud way nahitabo kamo masig karon taod-taod stage 4 mo smile pa mo mangandoy pa mo palit og slot nya muhago pag yung anhi dinhi kanindot adtong maong igsuon nato nga Katoliko. Kanindot sa iyang relasyon sa Ginoo, makasuya, maka-inspired, no? Na manindog ta mga kanseronon.